Niingon ang mga apostoles kang Jesus, dugangi ang among pagtuo. Increase our faith. Unsa may pasabot aning giingon nila nga dugangi ang among pagtuo. Ang pasabot ani dugangi ang kalidad, ang quality sa among pagtuo. Kay ingon si Jesus dili, bisan ingon kagamay sa liso sa mustasa ang imong pagtuo, makahimo kag katingalahang mga buhat. Ang quality sa pagtuo. Bisan gamay imong pagtuo, kung sakto og kalidad, makabuhat og mga katingalahang mga buhat. Magisuon ko da ni Kristo, kung inyong basahon sa Biblia, kining maong passage nga atong ibasa karon, before ani na ay 4 verses nga nagisgot kabahin sa pagpasaylo. Naingon si Jesus dito before ani nga passage. Naingon si Jesus nga kung nakasala ang imong isig ka tawo, naghinulsol ug nangayig pasaylo bisan pag kapituan ka beses siya mubuhat niini sa usa ka adlaw. After ana, naingon ang mga apostoles, Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Dugangi ang among pagtuo. Nanginhanglan og sakto nga pagtuo ang ingani nga klase pod nga pagpasaylo. Bisan sa pakagamay, basta kalidad nga pagtuo, makahimog buhat og mga katingalahan nga mga buhat. Sama atong ganina nga akong gisulti nga murag seemingly unlimited forgiveness alang sa tawo nga nakasala kanimo. Karon mag-igsoon ko diyan ni Kristo, mga pangutana kita. Unsaon man paglambo sa atong pagtuo? Unsaon man para madungagan ang atong pagtuo? Karon sa atong panahon, aduna kita mga daghan nga oportunidad na mulambo pa ang atong pagtuo. Pwede ta mo basa sa mga sinulat sa mga church fathers, itong mga first early Christians. Pwede tang mo basa sa mga Vatican II documents, sa mga encyclicals sa mga popes. Pwede tang mo basa sa Catechism of the Catholic Church, Lives of Saints. Pwede tang mo apil og mga grupo sa atong simbahan, lay ministers, lectors, o guban pa nga mga grupo sa simbahan, mga magpalambo sa atong pagtuo. Apan si Jesus sa Ebanghelyo, nagisdot kabahin sa usa ka sulugoon. Usa ka sulugoon nga gabuhat sa iyang adlaw-adlaw nga tulumanon alang sa iyang amo. Nganuman nga mauni ang gisumpay ni Jesus sa iyang pag-ingon sa mga tinunan, dugangi ang among pagtuo. Nganuman nga ang iyang sumpay kanimang sulugoon nga nagbuhat sa adlaw niyang buluhaton alang sa iyang amo. Tungod kay ang atong pagtuo, magisuon ko diyan ni Kristo, ang atong pagtuo mutubo sa atong mga simple o ordinaryo na adlaw-adlaw na mga maayong buluhaton. Kung nagbuhat kita niini nga adunay gugma o sense of duty. Labi na kung naay gugma. Bisag unsa ka simple, ordinaryo ang atong buhaton kada adlaw. Kung naay gugma, makatabang ka na paglambo sa atong pagtuo. Paghuman og buhat sa mga maayong buhaton, niingon si Jesus dito sa Ebanghelyo, kung makabuhat tatag mga maayong buhaton, ayaw pagdemand og reward sa imong amo. Ayaw pagdemand og reward sa Ginoo. Matagaan man ta og reward o walay reward, di na mao atong tumong. Ang tumong nga makabuhat kita sa atong buluhaton, maayong buluhaton nga adunay paghigugma ug sense of duty. Karong mga panahon na ani ako sa punto sa akong kinabuhi nga magsigog tambay sa ospital,
Mutambay po ko sa eskwelahan o dahil sa katedral. So, mga dira akong kasagaran nga mga adtuan, dagang kong mga na-encounter nga mga tao na naig walks of life ng mga tao, na mga maestra, mga doktor, mga pari, mga maintenance personnel. O touching kayo sa ako makakita ko aning mga tawhana. For example, ang mga kaning mga maestro, mga maestra nga mugo beyond sa ilang trabaho, mugo beyond sa pagka-maestra o maestro. Mutabang pagpakaon sa mga estudyante nga wala pa'y pamahaw. Mutabang og pakaon sa mga tawo nga gigutom. Kanunay nga galuwas sa kinabuhi sa uban. Kaning mga doctors nga mugobiyan sa iyong trabaho sa pagka-doktor, mangumusta sa pasyente, mo-text, mo-tawag, kumusta. Ug napoy uban nga dili magpabayad og doctor's fee. Kaning mga maintenance personnel nato dili sa eskwelahan, sa katedral ug sa hospital nga mugobiyan sa ilang pagpanglimpyo nga pulido jud kaayo ang trabaho. Ang pagpilmen ako makitaan ka ng si Tatay Jesus dere kadlawong dako alas 4 manilig na siya diya sa gawas, siligon niya ng mga bulak sa kalatsutsi, limpyo kina diha dapita. Kaya itong mga maintenance personnel nagbuhat og mga butang nga extra tungod kay ang ilang mga pagtrabaho sa gugma. Ang atong mga kaparian dito sa Diocese of Dumaguete, labi na sa katedral, na nagang mga apostolate works nga of course di niya na mabalaan, pero dagan na silang mga apostolates nga hilom lang pero gatabang sa mga tao nga nanginahanglan. Pagbuhat og mga butang nga naay sense of duty ug pagigugma. Kung ingani ta sa atong adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mubuhat gyud nga naay pagigugma, mutubo gyud ug mulambo ang atong pagtuo. Tungod kay dili man lang nagagikan sa libro, di lang nagagikan sa mga papel nga mabasa nato, mga doctrines nga mabasa nato, ang atong pagpalambo sa pagtuo, kundili sa adlaw-adlaw nga pagbuhat niini, adlaw-adlaw nga pagbuhat sa atong pagtuo, ang adlaw-adlaw nga pag-alagad sa uban sa nagkalain-lain natong mga kinabuhi. Nagbuhat ang mga maayong butang tungod kay nagtuo ta nga mao kini ang misyon nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Ug nahibalo kita nga pinaagi niini mas mulambo pa ta sa atong pagtuo Kristiyano. Mao magisuon ko ni Kristo, padayon kita sa pagampo sa Ginoo nga kanunay niyang tugangan o kanunay niyang lig-unon ang atong pagtuo sa simple o ordinaryo natong mga bulaton sa adlaw-adlaw. Amen. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios